Ginoo, maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iya mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay. Diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyahang gitudlo. Si Marta nagkapuliki pagserbi kanila, busa miduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang puluhaton sa balay? Sultihi siya nga mutabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguul ug nahingawa ka sa daghang mga butang nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa ikaduhang higayon. Good morning kanatong tanan. So today we are celebrating the feasts of Saint Mary, Saint Martha, and Saint Lazarus. So sa ilahang kinabuhi, ang ilahang kinabuhi mo yatong kuhaan og base sa atong ebanghelyo karon ato nga by the way ato day nga timbayaw sa good morning ang atong mga followers sa atong Facebook. Kumusta naman mo din ha sa inyo mga nahimutangan, no? Doon nakita yung mga followers sa India. Sa India ba to? Mga dapat sa mga layo na. Doon na punta ito sa mga lagyong lugar. But mostly mga Bisaya ato ang mga followers. So good morning kaninyo o naginaot ko nga naa kamong tanan usab sa kapis guys paglawas. So karong adlaw sa ako na ginaingon gisaulog nato ang fiesta ni Santa Marta, Santa Maria, dili si Maria ka atong mahal nga birhen no igsuon ni Marta ug ingon man usab si San Lazaro. No? So sabay ato karong pagtulunan. First, kabahin ni Marta. No iyang gi-welcome sa dihang mibisita si Jesus sa ilahang panimalay nilang managsuon, ilang gi-welcome ni Marta si Kristo sa ilang panimalay. The welcoming attitude of Marta. So isip mga Kristiyanos, mahumanusab kita. No? Sundon nato ang mga panig-ingnan ni Santa Marta. Iyang gi-welcome, iyaha nga gi-abi-abi si Kristo sa ilahang panimalay. So mauman usab kita. At doon ay mga istorya-istorya nga atong nadunggan na usahay ang atong Ginoo mo bisita sa atong panimalay sa bayhon sa mga makililimos, something like that, no? Sa mga nagkinahanglan sa atong tabang. Nga naman, tungod kay miingon man siya nga, unsa gani inyong gihimo sa pinakaubos sa akong mga sunugoon, inyo kining gihimo kanako. Sa ato pa, ang atong pag-welcome di ay sa atong Ginoong Jesucristo sa atong panimalay, daghan di ay paagi. No, atong gi-welcome ang atong mga igsuon nga nanginahanglan sa panabang, no, usahay kanang naibirhen sa barangay, no, sa una nga kaabot karon luna pa paghihapon, no. Gi-welcome si Mama Mary diya sa pagrosaryo na ganyan. So sa ato pa as Christians, we are always welcoming. Pero dili nato pili-pilion kay usahay kuan man pilion man nato ng atong i-welcome. Okay, kanang gitawag nato very selective ang ato ang pagka-Kristiyanos, no. Nanglan nga we should always have a welcoming attitude. Mailhan man nimo ng balay nga dili welcoming kasi girang sirado. Unya pirmirang gamingaw ni mga balay sa mga dili welcoming attitude. Unya ang imong pagka-welcoming dili lamang sa inyong balay lang,
Kung dili mismo diha sa imong klase sa pagkatao. Kana bang approachable ka, dili ka hingaway, dili ka kana bitaw kana bang pilian og tawo, something like amo na mga welcoming attitude. Dili lang sa balay lang, no, kanang dili ka hingaway, dili ka maglikay ka makapasakit og istorya sa imong isig katawo, dili ka istriktokon, ingon niya amo na mga welcoming attitude. So muni kamot gyud kita, no, nga mahisama kita kang Santa Marta. And secondly, katong kang Maria, sa may nahitabo kang Maria, nagbagulbul pa gani kini si Santa Marta kay siya kuno, busy kuno siya kayo pag-welcome kang Jesus. Unya kining usa, naglingkod ra og naminaw kang Kristo. Pero giingnan siya ni Kristo nga, ayaw iningon na. Kabalo ka mas nakapili ba ya si Maria kay kanimo. Ikaw kasi gira kag trabaho, pero wag mo ka naminaw. Wag ka naminaw sa akong ipangtudlo. Pero kining usa naminaw, mas nakapili siya sa maayo. Sa ito pa, attentiveness, listening attentively. Suma mapunta sa atong kinabuhi. No, mga pagtulunan, minaw ta, dili ito mong pagbagahin kahit ulo. No, sa unsaon, tambag, di mo to. Di mo to, kaya nga naman, dili man parehos. Na parehos naman siya ni Marta. No? Parehos ang Marta ba nga, kining, mo na nahitabo sa panangnaka sa simbahan, no? Naka sa simbahan. Yan, sige yung kag trabaho sa simbahan, nilhig ka, decorate, ana. Sabot nga, kung yung ka, aktibo ka sa simbahan. Pero kung imong batasan, nilaan na gani gihapon, wala ka makasuhid kang Maria. Because Mary listened attentively to Jesus. So attentively gani, buti pasabot nga iya yung gipuy-an sa iyang kinabuhi na minaw gid sa mga pagtulunan ni Kristo. O iya yung gipuy-an sa iyang kinabuhi. Una siya, munang gidayig, munang kay ubanay pa to ang dayigon pag-ayo ni Kristo si Marta kay maugoy ka pagkaon nila, maugoy ka resibi, maugoy ka nagkapuliki matod pa diri sa ebanghelyo. Pero ang gidayeg ni Kristo si Maria. Yan naman, tungod kay maingon si Kristo, siya may nakapili sa pinakamaayo. Yan naman, tungod kay naminaw siya sa pulong ni Kristo, iyang gipuy-an sa iyang kinabuhi, iyang giusubang iyang kinaiya. Ingon niya na. So, usahay mo, makapaminaw malagita, pero murag dili ba attentive? Murag ba mo? Naminaw man yun. Pero, wala gibutang sa buot. Muras yun gihapong kinaiya. Mga matay na lamang hapit, murag yun gihapong kinaiya. Huwag ko mausog. Muna yung ginaingon ni Kristo. Kulang. Windot na uta, kaya nagkapuliki naman. Sirbi na Diyos Ginoo. Pero wala man maminaw. So nabuyagan si Marta. Pero ginaing gihapon siya. And number 3 is Lazarus, ang iyang maayong relasyon kay Kristo, sa ilang pamilya. In fact, amigo siya ni Kristo. Doon na siya ay maayong relasyon kay Kristo. Sumupunta. No nga, atong abi-abihon si Kristo sa kanang mga igsuonan nato. O mukuan gid pud ta maminaw gid as pulong sa Dios ug maayo pud tag relasyon kang Kristo. So kinsa man ang Kristo ha? Atong isig kaingon. It's not good nga wa tay maayong relasyon sa atong isig kaingon. No, si Lazaro maayo kayo, amigo kay sila ni Kristo. Sa to panaag yung amigo si Lazaro and no other than Christ himself. So mao punta, mga amigo punta sa atong silingan. Di kaya ang tanan atong silingan puros na laman nato kontra. Puros na laman nato kontra, wala kay kinaiya ni Lazaro ana. No, nyo sabay na hitabo ng Lazaro. Gibanhaw siya ni Kristo. Tungod sa ilang kinaiyang pamilya, si Marta, si Maria ug siya, mga maayong kinaiya.
So unsa may ganti ni Kristo kang Lazaro? Sa dihang namatay, gibanhaw. O maupod ta. Kita nga mga katawhan sa Dios nga nagbato ni anang kinayaha, kang Marta, kang Maria, kang Lazaro, maayong relasyon kang Kristo. Mabanhaw po ta. Doon na ba may laing answer, ana? Doon na ba may laing answer? Wala na nga. Ang answer, ana, is resurrection. Banhaw po ta. No? Sa ako na ginaingon, di kulang pa ng imong sigig-sigig silhig, sigig tulo decorate, sigig ilis-ilis ining mga vestments dinhi, sa panagimuhang ipanghimo din ha, kulang ka na. You should listen attentively to the words of God. And then pag human, batuni ang maayong relasyon sa mong isig kaingon. Kay lahi raman po ng sige kang paminaw, attentively ka, pero wag kay silingan. Dili ka pareho sa nila ni Lazaro. Sana na lamang, puros na lamang mo kontra. Na mo rin gidangat ni mong bayhana ka, tawhana ka. Dili ginamaw. Klaro? Dili ginamaw. Kanang mo ingong ka nga, ano? Dili pagbato. Kung ba ka nang, kaya mo, ano? Kalayo sa impyerno ni mong panulungan. Klaro ba? Ha? Mga taga-Facebook? Taga-Facebook? Mga taga-YouTube? No? Basta naman mo din na, no? Una sa atong pamalandungan. Isa ulugan na to karon si Santa Marta, si Santa Maria, si San Lazaro. Nindot kay pamilyahan. Maayo kayo. Maayong pagkabalansi. Sumo punta sa atong kinabuhi. Balansihon po nato atong kinabuhi. Welcoming attitude, maayog kinaiya, maminaw sa pulong sa Diyos, ug labaw sa tanan, maayog relasyon sa iyang isig katao. Dili gani ka maayog relasyon sa iyang isig katao, kuyaw kayo na imong kinaiya. Dili kay kuyaw lang, kuyaw yung kayo. Kung dinhi palangdaan sa yuta, nalukop na laman ang imong kontra, wala ko kay eksakto nga wag kay klaro mahigala. You don't have a good relationship with one another. Kabalo naman mo sa may tapos kalag kung muatubang ka na sa hukmanan sa Diyos. Ayaw na lang mag-ingon dito sa tubangan. So, sige mo kong panilig dito. Ako magani tig-ili sa kuan. Bitaw, kabalo bitaw ko. Ako magani may tigtangkot sa kandila deres luyo. Kabuluman ko. Doon sa man, may kagrelasyon sa mong silingan. Hindi nga katingog ka nalungkop na mali mo kontra na imong palibot. Sa man, naminaw bagas pulong sa Diyos, iusuban mo imong kinaiya. Muana na lang mo niya ka. Wala din problema. So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong kitag maayo ha. Pangayoon na to sa Diyos nga makatuhog yun, patuphon yun. Sama sa binihi nga nahulog sa maayong yuta, paturupon yun nato sa atong kinabuhi ang mga pagtulunan ni Kristo. Paningkamutan ginato nga mulambo kini aron mo ay maghatag ka nato og kaluwasan. Manindong palihog.